Nagpa-blotter sa Inayawan Police Station kaganihang alas 4 sa kadlawon, Enero 31, ang usa ka pamilyang giingong nabiktima sa pagpangransak sa napulo ka wala pa mailhing mga suspitsado sa barangay Kugon Pardo sa Dakbayan sa Sugbo. Matud pa, nagpakaarong ingnong sakop sa otoridad ang mga suspitsado nga midagit sa mga gadget sa mga biktima ug ilang piso wifi machine, lakip na ang halin niini. Giingong nakulatahan sab sa mga suspect ang usa ka buntis nga biktima ug lain pa nilang kabanay nga daling gidala sa tambalanan. Ana, so giransak ang bahay sa kong igsuon. Giguba nila ang wifi o ilang gikuha ang laptop. Iyab sa akong pag-umangkon, so ilang gikulata na buntis. Nya sa akong pag-umangkon na laki, ilang sa gikulata na buntis. Ilang yung gibunog. Mga sakop daw sa otoridad or sakop sila sa police. So kana no, so kung allegedly na sila gisulti no ang biktima ni share sila nga nga statement pero ato pa nang i-verify gyud no kay mo lagi na wala pa man ta kasayod gyud kung unsa ni katinuod. Giingon nga 15 ka miyembro ang namuyo sa maong balay nga gipanag-iya sa iyang igsuon. Ug matud pa, dugay nga ni Bia ang mga suspect sa ilang dapit. Sa pagkutlo ni ining balita, nagpadayon gihapon ang investigasyon sa kapulisan sa pagtumbok ug pagdakop sa mga suspitsado. Usa sa ilang mga gipangtan-aw mao ang posibleng kuha sa mga CCTV cameras duol sa lugar. So as of now wala pa tayo identity gyud kung kinsa to and generally under investigation pa na nga case no. So gipatanaw sa nato ang mga CCTVs along the area. Natong gitanaw pa no kay ako balik ko na ga-investigar pa man ta ato pa silang kuanon sa area sad kung giun sa pagsud asa ni nangagi ug asa ni pagawas asa sad ni adto. Kini si Eliza May Piñaranda, alang sa My TV, Cebu.